Sigon sa akong gikapahibalo ninyo, karong adlaw gisugdan nato ang tutulo kadagkong kasaulugan ni ining si manahuna, ang Paskuhanong kinabuhi sa atong Ginoong Hesus. Now, aron makasabot ni panginaot nga ato ning madayig nya human ani kasaulugan na kini Semana Santa, mas mainit pataunta ug mas madasig nga musimba matag Domingo. Unya gawas na ana nga mainit o madasig ta nga magsige nagsimba Domingo, di na ta mahadlok nga mag-usab sa panagway sa ato ang makasalanon nga katilingban. Meaning, atong padayunon ang nasugdan nga buhat sa atong Ginoong Hesus, nga mao ang buhat sa kaluwasan nga nagpasabot o pagbag-o sa atong makasalanon nga kinaiya. Mao nang gabuhat ta og mga buhat nga salikwaot sa kinabuhi nga nadawat nato sa Dios. So ato pa nang ining lison, culture change. Pag-usab sa mga nabatasan o mga naandan nga wala mahauyon sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus. Kay mao man ni ang atong gisaulog karon mga igsoon. Now, aron nga ato gining masabtan og maayo, balikon sa nato kanang pulong Pasko, Paskuhanon, diin man ni siya magikan. Now, kanang Pasko, Paskuhanon, Paskal mga igsoon, ang root word ana is ang Passover. Passover. Kabalo mo Passover in English mana pagsaylo. Sa Binisaya pa, pagsaylo. Para kung anang magsakay kag sakyanan, dayong musaytik ka sa nauna nimo musaytik. Kabalo mo musaytik. Kilid man ka ni agi, kag ma-overtake, ari kas ibabaw, na-overtake. Ni side take, bitaw, di na to usbon ang term nila. So may kang Passover, sa ato pa, ni Passover, misaylo. Unsa may gisayloan. Na aron makasabot ta mga igsoon, balik ta sa duha ka pagbasa. Unang duha ka pagbasa. Unang pagbasa gikutlo sa basahon sa Exodus. Nga diin kita gihulagwayan mahitungod sa unang Passover. Pagsaylo. Unsa may nisaylo? Ang angel of death. Kung mubalik ta sa kasaysayan sa katawan sa Israel mga igsoon, di ba binilanggo sila dito sa Ehipto. Unya sa pagpagawa sa Ehipto dili man sayon. Kay si Paraon kuan man balinggahi man kaayos nga tanan. Di man siya mutuo sa Dios ni Moises. So mao na nga dunay kadumduman ang istorya ha. Nya dunay 9 plagues nga mi abot sa Ehipto. Nya kaning 9 plagues sign timaan nga adunay Dios ug nga unta muila ang mga Ehiptohanon sa Dios ni Moises. Wala man gihapon until the 9th plague. Unsa ganitong 9th plague? Ang pagkamatay sa tanang kinamagulangan nga mga Ehiptohanon gikan sa ilang mga mananap hantod na sa katawhan. Namutong namatay ang anak ni Paraon kay kinamagulangan man to. Nya kinsa raman ang wala mga matay nga mga kinamagulangan?
ang ila sa mga Hebreo. Nya mo to nga atong nadungog nga pag Passover dunay instruction ang Ginoo. Mo to may kay pagkabasa nato to instruction no. Nya magbutang og dugo diya sa gangaan aron nga mo Passover. So may sa to pa dili sila mga matay adtong adlaw. Ya mao na nga importante kaayo ng maong kasaulugan sa mga Hudiyo maisod og hangtod karon. Nya mo na ang ilang kasaulugan gitawag ana og pangilin sa pan nga walay patubo, unleavened bread. Kay mao man na ang kuan nila ang ilang kaon nya kampo sila herbs no aron nga mukang ko sila nang sa tawag ani magtukaw gyud sila. Every year, pinaka-importante kaayo ni nga kasaulugan nila tungod kay muni paghandom nga giluwas sila sa Dios gikan sa pagkabinilanggo sa mga Ehiptohanon unya na wala sila maapil sa kamatay. Dayon sa second reading sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto atong nadungog. Kita gipahinumduman mahitungod sa katapusan nga panihapon sa atong Ginoong Hesus. Unya ang iyang katapusang panihapon na atol gyud niining pagsaulog nila sa Passover feast. Ang pangilin sa pan nga walay patubo sa paghandom nila sa dakong buhat sa Dios diha kanila. Nya nganong gitawag mo to katapusang panihapon? Kay wala na may sunod nga panihapon. Kay ang kasunod ato mao naman ang kasakit o kamatayon sa atong Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo. Nya mo ni atong saulugon ugma puhong adlaw. Unya, unsa may nahitabo sa katapusan nga panihapon? Motong klaro kayo, kay Hudiyo man ato Ginoong Hesus, they followed the instruction of the celebration sa unleavened bread. O dinhi mo makasabot, ngano nga importante kayo natong mga Kristiyanos o gani, mauni ang subok, kabalo mo subok, o kahoy pa na, mo na say the core, no? Ang core, o dugukan sa kinabuhi natong mga Kristiyanos. Kung wala ni siya, unsa may atong identity. Kung wala ni siya, asa man ta mukuha og nourishment. Di ba kanang kahoy, doon na ang subok, diha magikan ang mga elements, mga vitamins, manaman sa atong elementary science. Kaya mo man na ang mukuwag mga minerals. So maupod ni mga igsuon na to. Naunsa man mo ni atong gisaulog matag Domingo. Mobita ng atong nadungog sa second reading, gipahinumduman ta, nga sa gabi nga atong Ginoong Hesus gibudian, mikuha siya og pan. That was the unleavened bread. Mauna ang atong kalawat. Unleavened na siya. Kabalo mo unleavened? Kanabang walay patubo ba? Walay yeast. Puro lang no. Walay yeast. Dili na maogi pasabot ha. Ang pata ng yeast is patubo. Sa ito pa, pure nga harina. Oo, kunya kay kining atua, ritualisasyon naman lang ni, mauna nga ang atong gikaon nga pan, ni Pesra. Pag-ritualize, pag-remind lang nato sa atuang core of our Christian life. Namo nang dina, sa pan nga patubo ni atong Ginoong Hesus, mao kini ang akong lawas. So kay subok man mo bita ng unang balaod sa atong simbahan. Kung Katoliko ka nga tiunay, musimba ta sa matag Domingo o pistang iglilihi.
kay mauna ang atong nourishment sa in English pa. Kasabot man tag nourishment, no? Nourish kanang asa ni? Ha? Ano sabihin ang nourish? Kanabang mga unta aron mo kwanta, mo mahimsog ato ang lawas. Mao na nga kung pasagad na tagkaon, either mamalnourished ta or undernourished. Muna kasabot man tambok man unta pero malnourished. O na, wa mo kabulan pangutanan ng mga health ana. O, tambok unya malnourished. Tungod kay ang gikaon dili man himsog. Munang nourishment kay mga unta og himsog nga pagkaon. Mauna ang atong core sa atong kinabuhi mga Kristiyanos. Mga manimba ta kay mga lawata ni Kristo atong kagihatag niya iyang lawas nga mahimong atong pagkaon man-nourish ta sa ato ang pagkahiusa diha kaniya. Nya sunod unsay gibuhat niya mikuha sa sakupa og iyang gihatag niya mao kini ang dugo sa bag-ong kasabutan. In other words, gibag-o sa atong Ginoong Hesus ang kasabutan tali sa Dios ug natong tao pinaagi sa ato ang unang ang atong amahan sa pagtuo nga mao si Abraham. Unsa may kasabutan nga kita muila sa Dios ug ang kunon ta sa Dios nga iyang katawhan. Nga kung kita magmatinud-anon nga to sa Dios, ang Dios magapanalangin kanato sa iyahang mga pagbindisyon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Nya karon gibag-o nas atong Ginoong Hesus apan dili ra ordinaryo nga bag-o. Hanuman kung nakadumdum mo sa first reading taong giingon, magbutang og dugo. Ang mga Hebreo sa ilang gangaan, sa ilang balay, aron mo pass over. Mo pass over, musaylo ang kamatayon. Maupod ni mga igsoon. This time, gihingpit sa atong Ginoong Hesus og ang dugo nga mao ang mag-pass over nato sa kamatayon, iyahan ng dugo nga giula dito sa krus. Ang pangutana, asa man ta mo pass over? Asa man ta mo saylo sa atong pagdawat ni Kristo? Simple kayo. Kana kung mituo ta nga aduna tay kalag ug ang atong kalag gikan sa Dios ug mo'y kabuhi sa atong lawas, mao na ang atong kalag mupadayon. Asa man siya mupadayon sa iyang panaw? Sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Unya, giklaro man po sa atong Ginoong Hesus nga mauna siya ang final destiny nato. Ang kalibutan sa kinabuhing dayon. Unya, wala ta hadluka sa atong Ginoong Hesus, gitug-anan ta niya sa kamatuoran aron we become responsible sa kinabuhi nga nadawat nato sa Dios kay kitang tanan, kamo ug ako, dili man tatag iya sa atong kinabuhi. We are all but just beneficiary sa kinabuhi nga atong nadawat gikan sa usa ka mahigugmaon og prodigal father nga nagmausikon sa iyang gugma, sa iyang mausikon nga mga anak, aron nga dili ta mahitumpawak sa kalaglagan. Mabitan ang atong Ginoong Hesus, giklaro niya nga ang kalibutan sa kinabuhing dayon dili lunlon himaya og kalipay ang tuwa dito nga gitawag og langit. Naapoy lunlon kasakit og kamatayon
nga gitawag og impyerno, mga igsoon. Mao na gipasabot nato og Passover nga mosaylo ta sa kalaglagan sa atuang kinabuhi nga imbes maimpyerno ta tungod sa atong pagkahiusa diha ni Kristo ug atong gihimo siya nga mo'y nourishment sa atong kinabuhi ni Passover. Ha? Mo bitaw na nga niingon pagyud dito no sa sikandiling, buhata ninyo kini aron paghandom kanako. Nganuman, because every time nga maghandom ta sa atong Ginoong Hesus, ato kanunay nga gihandom ang dakong gugma sa Dios alang kanatong iyang mga anak nga napukan sa kaaway sa Dios. Aron unta sa matag handom nato ni mga igsoon, kita unta kung masalaag na punta, dili ta mag-ukon-ukon, kundili malig-un ta nga mubalik sa ato mahigugmaon nga Dios. Aron nga dili ta mahitumpawak sa kalaglagan nga dayon. Muna gitawag og second death, mga igsoon, ikaduhang kamatayon. Unya dili lamang kayo nga handuman niyo kini aron nga sa paghandom sa atong Ginoong Hesus, kundi aron mataghigayon nga mohandom ta sa atong Ginoong Hesus, kita pod nga mga binunyagan mapahinumduman pud ta nga sa atong pagkabinunyagan, mga igsoon, nahiusa ta ni Kristo. Mo bitaw na nga kining atong santos nga misa gitawag ni Sacrament of Communion. Unya, that communion is being expressed din na sa bangkete. Mao na nga ang atong santos nga Eucharistia, ang misa, muni gapahinumdum nato kanunay. Nga sa pagdawat nato ni Kristo, nahiusa ta sa bangkete sa atong Ginoong Hesus. Aron nga unta, pinaagi nining mong kasaulugan na kanunay tang madugtong sa bangkete sa kahingpitan, nga mo ang bangkiti dito sa Pinoy-anan sa atong langit nun nga Amahan. But however, dunay requirement, mga igsoon. Unsa man ang requirement? Nga atong puy-an. Puy-an nato ang atong pagkahiusa diha ni Kristo. In other words, di lang day paigo nga midawat ta sa seremonyas sa bunyag, nga mo ang pagdawat ni Kristo. Kay nourishment man, mao nang atong amumahon ang ato ang kinabuhi. This time, dili na sa atong tawhanong pagpanabot, unsaon nato pag-amuma, kundili ato na maningkamot na ta pag-amuma sa atong kinabuhi, di na sa atong pagtuo ni Kristo. Mapita na sa atong ebanghelyo, atong nadungog karon. Unsa may gibuhat sa atong Ginoong Hesus sa katapusan nga panihapon. Nagbilin siya og panig-ingnan sa iyang mga tinun-an. Unsa may iyang panig-ingnan? Di ba? Paghugas sa iyang mga tiil, sa iyang mga tinun-an. O sige, ingon ni Pedro, dili gyud ko magpahugas nimo Ginoo kay muraman og lupig kanako ani na. Ti nimo nagmuhugas kanako. Naon sa ingon sa atong Ginoong Hesus, kung di ka magpahugas nako, dili ka akong tinun-an. Kay ngano man, kay akong mga tinun-an, tinud-anay nga akong mga tinun-an, dili dalo sa ilang kaugalingon. Dili hambugiro. Dili mapahitason. Kay mao ni ang hinungdan nganong nagkabahin-bahin ug naggubot ang kalibutan. In other words, the antidote sa atong makagubot o nangandoy tagkaluwasan, niya na nato ang formula, niya na natong mga Kristiyanos. Unsa mang mao nga formula? Kung ako nga inyong magtutudlo,
O, sani, yung kung ako nga inyong magtutudlo og Pangulo, which is true, naghuga sa inyong mga tiil, kamo pod, maghugasay mo. Naya na pulo pag hinambog na mo din ha. Pagpasayloanay na ta. Sa may ato ang hinungda nga di ta magpagarbo ta, wag ita maili dito sa Russia. Kita taga-amlan, nailan batas bakulot. Nyahuman, magpagarbo na noon ta. Dili bo. Mauni ang gihatag nga panig-ingnan sa atong Ginoong Hesus Mesu. Ug mauni ang mahimong imahin nga makita sa atong tinud-anay nga Kristohanong katilingban. Hagit sa atong panahon karon mga igsoon. That's why this culture nga gipasiugdahan sa atong Ginoong Hesus mga igsoon, dako kay ning hagit sa atong panahon karon, especially sa atong panahon nga diin ang kultura sa pagkahambugiro, akong rights, akong tanan, ako ning left, akong freedom, ako'y magboto. Wala na kay democracy maning akoa. Unsaon nato pagka-Kristiyanos? Unsaon nato pagkapot sa tinud-anay nga relasyon, kalinaw, kay usahan, pagtinabangay, kung ang makita nato pirmi ang akong kaugalingon. Di na ta kakita sa uban mga igsoon. Kaya mo man na atong naluto, charity begins at home. Di sigurista natakais nga tanan. Di ba? Mayang hapon. No, di sigurista kaayo ta. Kay charity begins at home. Naon sa may gingon sa atong Ginoong Hesus, no greater love a man can give to his friends is to lay down his life. So dili charity begins at home. Kaya makapadalo man nato. So dili ta makapaghugasay sa ato mga tiil. Kaya maniguro mangkos ako Dili ba? Pero kining tanan mga igsoon, hagit nato ni ugani mao ni ang gipasabot to culture change. Nganong gakwarisma ta? Kaysa atong pagkwarisma mga igsoon, mo ni atong pagpamalandong. Kung sa atong pagkabinunyagan, nagpadayon ba ang atong nourishment sa atong pagkahiusa diha ni Kristo? Na kining mo pagkahiusa nato ni Kristo, makita ni sa kausaban sa atong kinaiya ug mga nabatasan. In one word, culture. That the culture we will be building up and establishing, dili na kultura sumala sa gitudlo nato sa mga social scientists ug sa kalibutan nga atong gieskwilahan. But the culture we will be building up will be the culture diha sa atong pagtuo ni Kristo. That's why mga igsoon today, ning atong kasaulugan, kita gipahinumduman nga mubalik ta sa ato ang pagtuo diha ni Kristo. Because we cannot become Christian kung wala tayo pagtuo ni Kristo. We cannot humble ourselves kung wala'y Kristo sa atong kinabuhi. Kaya magsige man tagkwinta sa atong kaugalingon. More so, we cannot become like Christ. Muna di ta mahimong Kristiyanos without Christ in us. Muna mga igsoon, manginaot kita nga in this celebration nato karon nining unang adlaw sa tutulok kadagkong kasalugan dinhi unta kita nga nagkatigom karon o
o kaning nagsunod nato karon sa ato ang live streaming, padayon ta paghagit sa atong kauga lingon. But this time, let us challenge ourselves in the context sa atong pagtuo. Dili ta aning kwan, kay too much reasoning mga igsoon. Tungod sa atong kabright na kayo, daghang kayo tag mga rason, we will be missing sa kinabuhi sa kaluwasan. Kay mo ni ang gigamit sa yawa mga igsoon. Para gud anang kwan karon no. Nagpasalamat kayo ta kay padaghan na kayong mga nagumpisal karon, grasya ni sa Dios. Daghang nagkuan ani sa tawag ani, nagbisita iglesia, salamat sa iyo sa Dios. Pero baling jutaya ra po ni nanimba o. Asa man ang kinabag-an. Pero ugma ani, pindaghana. Pero unsa may atong gipasakitan? So magpabilin ta sa atong karaang pagtulunan nga wa ta marinyo dina ni Kristo. Munang padayon ra gyud ta mga igsoon no. But this time, let us challenge ourselves to continue living at life sa atong pakigbisog sa kalibutan dinha na sa atong pagtuo sa Dios, pagsalig nato ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, and be reminded nga kita daing mga Kristiyanos, every time nga magsaulog ta sa Santos nga Misa, mauday ni ang atong sa atong paghandom ni Kristo, mao ni ang kasaulugan nga kita kanunay nakigiusa diha kaniya. In touch ta, nakigrelasyon ngadto sa atong Ginoong Hesus, for us to be reminded that sama sa katawan sa Israel nga hangtod karon nituo nga sila katawhan nagpasalamat sa Dios tungod sa maong Passover. Kita usab unta mutuo nga mga Kristiyanos katawhan puta sa Passover dinha ni Kristo nga magpanaw padulong sa kahingpitan sa Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen.